Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tata. Niya, dawata, bahin sa basura. Salamat, sir. Imo, dawata, Salamat, sir. napuning imo, ang nagda sa pambot. Asa ang mga isda? Nara, sir. Kinahanglan nga kabutangan ka na og asin para dili mabaho. Okay. Diyan na ang mga asin nga isuksok ninyo puli sa tinai sa mga isda. Ang puting asin. Yes, sir. May tao. Ang inyong mga armas. Search the area. Pagdali! Yes, sir. Yes, sir. Kung si kinsa ka man nga nakasud sa kong hideout, batu-batuan ka sa dagat. Marong, marong. Nakakita kang tao. O siya, tao? Saan sa gamitin, may tunay kalit kang bihag sa luyos sa mga kibitigan. May mando, sir. Naipasus. May nakita ka. Oo, habang ko nakita. Siguro ka ba? Siguro ko. Balik ko na mo, sir. Balik. May tao ko no. Si Atina, ang bata ng babae. Asa naman to? Balik ko na ko. Sir! Oh, unsa na resulta, ha? May nakita mo? Wala man, sir. Oh, May nakita, sir, may. kitsa. Pero katong babae nga nagsuloy-suloy ka kanina. Oh, di ninyo makita eh. Dito naman to sa cottage nga inyong gustahan. Saluyo, wa ba ka mo nakita? Wow, may nakita. Oh, unsay gibuhat ni Atina? Atina niya pa nga na to, sir. Atina, Sige na ba itong gunit siyang cellphone? Murag ng Facebook. okay. Tiwaso na to ang meeting. Tawagan sila. Yes, sir. Nagaras ko ng akong bitiis ta. Pero okay ra. Guy, Oh, Manong, ngano? nakita ko nimo. Diin ka man. Ha? Ay, dihar ako sa CR nung. Oh, mauba. Oh, nang hinaw-naw ra ko. Oo, di ay ba? Nangita di ka na ko? Oo. Kahit malagod kang nawa. Wa lang tingali ka nakabantay nga ni Sod ko sa CR. Okay. Wa pa na human og meeting silang, sir. Wa pa. Imo da itong nanay ang nangita ni Sir? O nung, ako tong nanay. Kaya si Sir, di na mo atubang og tao kung way appointment. Di ay. Oh, maayo lang tao si Sir, pero stricto na. Pero, maayos ang taong ang akong amahan. Mura siyag akong amahan. Tinuod na. Mapinanggaon kayo ng amo na mo. O ikaw, day, pagkadako ni mo baon. Nakahuman na ba kang eskola? Kung wa pa, gastuhan ka ng Sir. Bisag unsa pagkursuha. Tapos, kumpleto ka. Sakyanan, pahimuang kagbay. Tapos, tagaan pa yung kagkapital para negosyo. Mao ba nung? Mayo na ang mupangga. Basta panggaon sa di mo siya. Unsang matanga sa pagpangga nung? Dipindi ka na sa inyong sabot. Manong? Kung uyunan lang na nimo, kaya bang pabutaan na mo siyang gusto ba?
Ay, mura kang nakadaog sa luto, inday. Manong, Ay, oo, oy. Saksi, yung kayo ko na ada, inday. bitaw nang no? Lisod sad ko imong balibaran ang tao nga mo hatag sa imong gusto, di ba? O, sakto ka, inday. Buotan kayo sa Sir Bong. Ay, dili pa yun na daw. Sakto ka nung. Kay kinigani akong cellphone, iya maning hinatag. Daan pa ko. Unya, kotse, naana ka. Hatagan ko no ko niya nung. Ay, na. Mga lagi nag-ingon ako, mapilagaon lagi kayo ng among amo. Ilabi na ka. Dili, yun mo balibad. Bitaw nung. Basta panggaon na ni mo, di yun ka magbahay. Unya, di ni mo balibaran siyang gusto. Hatag na sa imong pangayoon. Pero, dali lang siya makatog, no? Ha? Nagsulti magod mi kanina. Nag-snacks. O niya, nanginom og juice. Pagkataod-taod, nagduka man hinuon siya. Natog. Ngay naman tunong. Ha? Shit. Hangtod aning orasa, wa pa manawag og balik si Athena. Nagsige kog dial, dili gid ma-reach. Kipalagot gid ko. Kalagot ha. Si Bong wag gid giuli ang akong anak. Sharo, o pa sila mahuman og dinner? Kalagot na kayo tanan. Oh. Shit, si Apple. Samok mangay na sa digtabang. Hello, Apple. Hello, Judah. Sorry, wa ko ikahatag ron nimo. Tawag lang ko niya ha. Bye. Sabot akong sapot, leche. Iba ka na talaga, Chona. Hirap mo nang abutin. Pasig nalimot ka. Nga apo imong taytayan nga to kang buong. Hapit na maupos ang akong pasensya ni mo, Chona. Hapit ah. Bay, unsa man? Sorry ta? Dali lang ko, bay. Eh, katubang imong suki sa ice cream ba kato Sunya? Sunya yung ana to, di ba? Katong sa subdivision? Oh, napareflex bay. Ano man? Nagila-ilaw na may. Nauli naman na ka sa bron. Mo ba? Oh, nagisgoto ni mo. Nagkaisgutan ko? Oh, bay. Mura lagi kang nakalitan, ha? Ano mga urang ganahan ka, ha? Nang pangita ni Buoy. Mo ba? Oh, wala ko rin suroy dito. Ano man? Nauli na di siya? Nauli, bay. Biyudar ba ito, no? Yang kortahan. Birahi, bay. Pasahita. Wang nga gini mo, Tom. Ngita to ni mo, oy. Ako to giingnan nga. Nag-ermitan nyo na ka. Sa'yo nag-ermitan niyo? Oh, pataas ka sa mong buhok. Cruise like ko ang ni mo. Mura kang Jesus Christ. Bay, botong. Abiday. Uy, pasuruyon ko na kaniya, eh. Kaya doon na siya ihatang ni mo. Sinugatan ko, no. Gika sa abroad. Mo ba? Sige, atuon ko lang ulit. Atuwa, kaya nugol kayo to. Base na, og katong ihatang ni mo, Sunya, may makapalimot ni mo ni Chuna. Bay, botong. Nitawag nagbalik. Hello, Athena. Asa naman mo? Muli na tingali meron na eh. Uli na oy, leche. Anya, biyaan ako sa Sir Bong. Biyae! Ayaw na eh, uy. Buutan na ba kayo siya? Nangaligo mis dagat na eh. Oh, unsa? Iyagay ko gitadloan og langoy. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!